Nagunahuna ang usa ka mag-uuma, makaani ako og daghang ani basta adunay kahayag sa adlaw ug ulan. Bisan pa, aron ang mga liso adunay maayong resulta, kinahanglang adunay ligon nga mga gamot. Tungod niini nga rason, ang Dios nagpadala sa mga bagyo sa mga panahon nga daw dili mapuslanon alang sa pagpanguma. Apan sa pagkatinuod, sila usa ka importante kayo nga bahin sa usa ka kusog nga ani. Sa proseso sa bulahaton sa Ebanghelyo, usahay daw imposible, murag mas ligon ug labaw ang kontra. Bisan pa, ang Dios kanunay nga nag-ingon ka nato, ayaw kahadlok kay ako uban kanimo, pag maligon ug pag maisugon kaayo. Ug ang bulahaton moabot sa kumpleto nga katumanan niini. Ang yuta sama sa usa ka tipik sa abog ngadto sa Dios nga nagdumala sa tibuok uniberso. Ang buhat nga gihimo sa yuta walay kapuslanan.